Iba na skin guys ya. Matigbagdan sa sinin. Nakoy guard ron. Kuya kin ang guard. Banuganon man eh. Banuganon man ikaaso. Na guys. Dan ako naman magtapok guys na. Dari sa cultural. Sa Alicia Cultural Center. Kaya na ay ipanghatag bawhan ipanghatag dani. Bot na Miss Cultural guys. Buwat na mig hani ilang ipanghatag dani bisig pangtagaan mi ni libo. Libo. Sa kay lang ihatag dani. Papil ra din. Papil ra? Mura papil ra man ay kuno ipanghatag guys sa ari-ari ni. Manuban pa skin. Kaingan siguro na ice cream. Ice cream kin. Hi guys. Nera miss bye guys. Wa na ko kadto mo video dadtos kanang cultural kay grabe daghan nagtawo, naglabad daghang us. Gasut-sut ang mga tawo. Way social distancing na hitabo. Ang inat. Kalipong ang mga baho. Labi nang kanang gasut-sut nag kanang naay pila. Opo. Kuan naman na miss kanang naay kuan. Kanang para kuno tos begas ba to? Karong December pa man day pa nila ihatag. Tagahigda sa ko dari guys kaya grabe labara hang u. Labad gyud hang ubaw diha siguro mga Power Ranger radto. Labaan. Kain ng pamatis ang lawas. Labad ang u pag-abot sa bahay. Oo, ang dali aram lahi-lahi magubaho dadto. Kay lahi-lahi mga pahumot tong nasimhutan. Humot ka sa mga perfumes. Kalipeng. Kuya Kinkin na ning uban pud na Kuya Kinkin. Yama ko ma. Hali be, mara ka be. Di na abot kami sa bahay. Higa sa regular paway sa ko kaya nang ay nasa pamati. Manuban man Kuya Kinkin mo na si cute dadto guys. Manuban nang maning hang kuya. Ya guys, shout out tay ko ni Shoni Bibar. Bibar ba to? Ranky dia sa kanang anda. Wala guys. Oh, hilain sa mga pamati. Makulit kabuhi nga hani ba? Labad ang palit na lamang ko fried guys. Ang mga paniud to. Fried chicken na laman. Apaan po napapalit sa kinkin. Wala ko nagka-video kay galain ng pamati sa lawas. Mga ko kagazapan to sa merkado. Bawo gud basta na nga ng mga pila-pila di man sugok agwantag kuan sa labi nagasiit-siit ang mga tawo sa lahig baho bawo lipeng man ko panington ko bugnaw nga sa niba inas pamati kumbahan lahi-lahi pagbaho paway sa ko kanidyo maniud to tanin jo guys dahil guys sa masidan pride tag sa may kabuok hamag imo day hamag imong fried chicken haman Yara. Ayan, nasasawa na magtuyo. Tutalin jo guys. Guys. Masadan. Tutalin jo tanan. Mora mo na palit gan nato skin chicken. A few moments later. Then na guys, ready na gamang panglauoy. Mo ni gamang kuan. Katong gikuha namang kubasa ganina. Char, ganina. Dada kamunggay ug alukbati. Mo na yang sagol sa mong nilauoy guys.
pa ko nahuman og haros aron mong ipakita. Yeah. Dabong-dabong pa man di ay. Aga nang kuan ay basa. Pero pwede na. Okay na kaysa maunhan mi. Char. Unhan og kuha. Init sa kong tubig guys. Kay ang ikuan pong among nilaw-uy. Inday. Ngit-ngit res bay kay kamang saga na tangtang ag katong isang lingin dari na ah. Na guys, uray ka kamang saga na tangtang ag lingin mo na siyang ag kum siya. Nga tangtang ag isang kuan kanang na ay jang katong lingin bitaw nga moy mo kuan ano mo katag ag isang lamdag. Wala tangtang mo nang ag saga na awag isang kalamdag mo daras tengod ni janing kuan pasulabi. Oh, hi be. Nalaghang kuan audience. Ha? Mag-ita og gula. Eat ko na sa dari di nilaw-uy. Nag-init patag tubig day. Nilaw-uy. Ha? Lami ron maglaw-uy guys kay 101. Lami ron nang nilaw-uy guys kay 101 dari. Kusog kazog uwan ganiha. Benek-benek. Maglaw-uy meron pa ni hapon. Ni hapon na mo nilaw-uy. Kim, hagbang ka diha Kim. Ha? Taga ka diha ngit tagamang dari. Mong siga lagi na. Sabi ng siga na hangag man na tangtang maglingin. Yes na mag kwanso ko sang ininit. Na, pa sa kahoy basa-basa magkahoy. Kagwang na gazid. Ha? Saman? Sama na. Sulab tinang kubasa. Kubasa na, day. Kubasa. Kan ka kubasa? Ha? Tan ko. Kaan ko nandiyan nilaw-uy, guys. Kaan, day kag nilaw-uy, be. Maglaw-uy taro panihapon. Baw ko. Ha? Baw ko. Isa? Baw ko. May bawo ko. Baw ko. Hindi. Hamas kuya Kinkin. Wow. Si Kuya Gail. Wakul. Gilaag ang mga bugoy. Tapos ubos. Ako wakwak. Kay wakwak. Hala, wakwak ko na si Inday. Hala. Rabay wakwak ko. May santil mo rin tinggawas. Santil mo. Si Ilia ko ni wakwak. May santil mo ka na taligsik. Ngan man sila guys. Basta kung numaot ang panahon na ngaron 101 tinggawas ko ng santil mo. Baka ron. Pampupukok kita ng santil mo sa kad. Butron mga kuan ba patutuo sa katigwangan. Ito nagamang nilaw-uy guys na bukaw-bukaw. Luto ng jari din na dyan ihaon. Diyan dapoy buwad. Nugba. Para sa nilaw-uy. Baliha pa ka napagod na. Mahukan na ta. Hihapon. Pila mo dito mo? 5. 5 ka plato. Paghinay kay mahagbang. 5 ka plato. Pilihan, nagwasya na ka, be? Uy, nagwasya na ka? Day, wasya na, dali. Kaya mag-eat na. Hindi ka mong kaining pilit. Sige. Tara nga. Ay, mong bagtak na kita, Kin. 5 ka plato. Pila naman na? Ikat ko. Hindi ka mahukan ako. Guys, manihapon ta guys. Taya guys. Wow, ganun kay nilaw uyin day. Kim? Kung ilig nas buwad na, mura nang itagsa naman mos buwad. Tengah ara kay parat. Ya punta ninjo. Oh, mana suka mah? Ha? Dia suka dia. Suka nga sinilihan daan. Sige na day. Uit na day. Wow. Ay, day kang nilaw uy day. Anakin. Nagasama pa ni hapon na mga. Taninjo tanan. A few moments later. Try gabulhot guys to guys. Wow, to na nagbulhot na sila. Kana all. Yawa ko dar naglugway. Pang bakaruhan nagamang nahang baka o baka kabaw. Pero mabusog. Nga jada na kadanghan magsagbot, magumanggi anihan. Kadanghan sagbot as COVID. Sa nili dari basta lugar may tangkong. Grabe bulhos ga.
Plastic pa lang. Hindi ko dari gas basig may pangkong. Tapos ang mga kabaw ron. So, na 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 nagbulhot na sila. Mabita ra bug ang kabaw, lumabot kung paduot. Okay, so bila guys, so, hindi ba siya lugwagan? Hindi ta makapaul. Paul tayo na mapaul. Bulhot sila. Grabe ka bulhot guys. Ito lugpad lang. Ako dara magbakiro ako sa kabaw guys. Bakiro ako dara sa kabaw. Kapag napiha pa nga tuon na to. Para to, patuna na. Alam niya ka dari guys, ag ilang humay nagiani na. Ito lagi nag-abot guys. Ito na nag-abot ron kay lami man lagi sang kwas humay. Kumbati nga, sab-sab. Wa magnati to lang tuna siguro to.